Murag ganihan ako diri ba? Ganihan ako si Bangita sa sitio Bigaon pero wala ko nakitaan. Basi sa unahan. Ako si Sarge Kentoy, isa sa pinakahilngig na sundalo sa Mindanao. Ug dili nagsugod akong istorya sa akong gugma. Murag layo-layo pa din ang sitio Bigaon ba? Tanawon sana ako sa mapa. Tanawon ako sa mapa kung asa ko dapit. River. Mao ni river. It means na ako diri. Nadira sitio Bigaon. Murag tibay po di nga mapa ba? Pamilyar. Na pamilyar jud oh. Karon kita bakunon man ni sitio Bigaon di ay. Kung saon ako ni pagtabok kanam ni kay motor. Saon man ako ni pagsakay eh. Sa isang iglap, napagong lahat, hindi ko na kaya pa na Uy, sir! Unsa man na sir, matabo ka sir, kay kailangan biya mo sa kay bangka sir. Talang, nagmotor na good ko tapos gusto ko matabok. Ha? Kuan ba kanang tabok ko ba? Kailangan o kanang kuan? Sakay dia? Matabok ko. Pili pa ngayon niyo. Kaning unsa man sir? Isakay ni mong nang motor dito padulong dito or ibilin lang nimo na dira. Pero ayaw ko bala ka sir kay safety mo na dira. Kunya kung ikaw ray mo sakay sir, 15 lang ang plite. 15? Sim tabok ko. Kanang dili ta matuwang diha. Let's go bayot ni bay. Dili ba matuwang? Ay kabala ka sir, dili ka matumba. Sakay nako. Safety mo kaya. Ay lagi sir, ay na sir. Ay medyo luhag siya. Yan na sir, lalayan nga sir. Tara. Ito kang sira kay larga na ta ako sa nangitulak sir. Nini lang ha. Oh, inahinir lagi ni ron. Tama. Relax ang sira sir. Ini lang kuya. Oh, ito ini lang ba? Ini lang. Uy, nini. Ingani gid dire jud. First time gid ni mo na sige lang sir, lalayan Time na ko. Oh my god. Relax ang good sir. Uy, gusto na kay paluday. Relax sir. Sir, bangun sir. Nga na si pag-relax lang sir, ayaw pagkuhan ba kay matagak ka. Gani, ginasalo pati ka, glasgawan mo sir. Okay lang, kaya na akong sarili. Sige, hapit na tamabot sir. Bot na ta sir. Abot na? Oh, buangan mo ganina sir. Ikaw ba, gagi kay ka ba? Saman. Sunod dyan nga mo tabok ko dyan. Ay, naku, alalayi kay... Dili, manggod sir. Ang babae naman, alalayan mo, babae lang. Di, naratol, manggod ka sir niya. May gani, nasaluti ka niya. Mataga ka to sir ba? Maram, kagkuha mo sa kayo. Pero insulto kay sa kuha ba nga, isip sundalo ko, yung mga naon ko nimo, himo ko ng babae. Sige sir, di na mausap utro sir. Just ito, baka sundalo kong alalayan, tanin mo. Sige sir. Sorry. Ako. Sige sir, sorry kayo sir. Ano ba yung sityo Bigaon, dre? Dito pa sir, unahan pag yun kayo na. Sige. Dili ni matukwang. Dili sir. Sige na sir. Dili ta slide ane. Dili lagi sir. Kuan kayo na. Sabi ako pa nang tamakan dito ha para. Dili. Ingon ba yung kay ko lalagi? Oh sige sir. Kaya na kayo na sir. Nabayutan ka sa kuha ba? Wala sir, bisig na pa mo mo tabok sir. Barbie! Sabi ko na! Hapit. Sunod na ayaw ko lalagi ha? Oh sorry kayo sir. Mapabutan di ka ba? Gis ni mo. Thank you kay sir. Alalay abin niyag dalaga ta. Gawa yun yung tawanan eh. Galalayan ra gani masako na dayan. Murag ganahan na jud kay kang sakay-sakay diri sir ba? Relax lang sir ha. Okay naman ka. Ha? Ang tubig ba, safety kaya agian diri ba? Di para sa ubang nga grabe sulog. Ay oh, safety ra diri sir ay dagan magapangagaag diri agud sir. Ikaw ang kumpas, nalilikaw. Sa bawat bagyo na dumadayo,
pa makabalik si Sarge bay nga ron itong urasa siya nagadto. Uy. Ay Sarge oh. Sarge! Sugar kay kanabot Sarge. Gagi, traffic sa unahan ba? Traffic ka sa... Kusa mo to Sarge? Ha? Kaya tinihag man ka. Nihag ba day? Hey, taka-taka ka lang ha. Welcome na to, welcome. Ganing abi na ko Sarge, naka mo balik diriya Sarge. Ganina ko si paabot diriya. Ah, di ako na duty, di ako kumahagi duty, di ako na duty. Gani Sarge no, believe yung ko sa imo Sarge ba kay nagatabok-tabok ka dira bisag imo yung giantusan na mong area Sarge ba. Salamat kayo Sarge sa. Usa duty ka makita, oy. Mag-duty lagi ko lagi, di ako yung mahagi duty. Pero motabok na ka Sarge. Mutabok na ko. Pero Kusa ka sulog. kuan Sarge ba kaning dili dangog ang kuan natayanan. Bisig mga kuan ka padung babiya ka mo duty. Ay ano na lang Sarge. Baban lang ka kaya ako anad naman kuan ni babahon lang tika. Sure? Sure lagi. Seryoso mo baba ko? Oh, para safety ba? Para safety. Sige na, Sarge. Baba na diri, Sarge. Ay, nabaglaw-ulaw dira. Sige na. Sige na, Sarge kayo. Kanay po, kuha na po na ko ni kay buutan kayo ka. Ang tabo ka sa mong area. Tama ta. Kanay, ali na, Sarge. Di na ko kailangan ni good ba, pero gusto ko. Okay na, Sarge. Ikaw ang kumpas pag naliligaw. Ikaw ang kulay. Kuhan si Ra, kanay pag-prepare si Ra. Larga taran. Hininay ya kay ang sulog ba kusog kayo basi mga hayang ta diri. Ay, gabala ka si Roy. Kay naman ko diri, protektahan ng tiga. Ikaw ang kalungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw ang Okay na, sir. Abot na ta, sir. Abot na. Abot na ta, sir. Kabalo ka, sir. Bantog nagbangka-bangka gani ko, sir. Aron makatigom ko ba? Aron ako pang eskwela. Ikuan mong good, sir. Idol kayo tika ba? Ikuan, sir ba? Dili lalim, sir ba? Ang naimong trabaho. Magtabok-tabok diri yan. Maadto sa kuan. Suruy-suruy. Abi, isog ka, sir ba? Para sa kuha, sir. Basta pag paningkamot lang sa mga kinabuhi. Ha? Tarog skila, pero ay ka bala ka kinaman ko. Wala rin nimo. As long as nga na ako tabangan tika. Ha? Sir, salamat. So, na-search bro. Ang kag-notice. Gagi, taan ni. Documented kay ka ba? Sabi na umukis ka ba? Niabog yung ulo ba? Sige, Sarge. Salamat, sige, Sarge. Duty sa ko ha? Sige, Sarge. Amping. Yamato na ko. Sige, Sarge. Amping, Sarge, ha? Ikaw mag-amping. Gani, Sarge. Salamat. Ha? Sige, Sarge. Amping, Sarge. Sige. Pero, Sarge, balik-balik na ba diri, ha? Balik ka sunod. Sige, Sarge. Pabutol, tika. Pakon tika sunod.